Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala nini atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini ngayong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga sa matarong adlaw mga higala. Adlaw karon nga Biyernes. Oy, Biyernes naman po mga higala, no? Pizza 23 na kini sa bulan sa kining Mayo, no? O kumusta naman mga higala ato nga mga igsuon din ha ng mga kaparian, no? Ato dayang mga pahasubo gihapon sa kamatayon sa atong igsuong pari nga si Father Oliver Bolongon, no? Kumusta na ang atong mga partido tinauko sa Santa Agueda, no? Padayon karon mga higala nga nagbangutan, no? Parokya sa Santa Agueda kansang Cura Paruco namatay baguhay pa lang yung taon mga higala, no? So sumasalangit sana nawa ang kaniyang kaluluwa. Ayan, no? Ayan, no? So padayon usab kita sa atong pagtimbaya og mayong mudto sa atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, mayong mudto Bishop sa tanan natong mga kaigsuonan nga mga kaparian. Of course, ang akong mga classmate, si Father Ubing Masyon, si Padre Tonton Arnaiz, si Father Dami Hiramis. Ug man usab dito sa Cebu, si Father Joey Belsinia, Father Joseph Anore, Father Kipling Agravante, Father Romrom Narca, Father Glenn Banson, si Father Romeo Conbucar, si Father Romrom Narca, si Father Peter Necesario, o inga manusab si Monsignor Tingting Akahas, ang Cura Paruco sa sa may SRP, no? Unya ato apong mga igsuong kaparian din sa Maasin, no? Si Padre Dodong Cordobes ug si Padre Samuel Papa. No, may mudto na kanatuntanan nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa Kapiskay Panglawas. Of course, si Father Omen Mahusay o si Mario Atienza. Oh, may halan, may gala. Abino, ari kita may gala sa atuang CBCP News, balitang simbahan ni ining kabuntuhon. Marikina Shrine dito sa Kauluhan, naaprubahan na nga usa ka Basilica Minore ilalom sa pagdumala ni Pope Leo. Sa ato pa usa na ka National Shrine, no? Buti pasabot nga kang mo bisita dito o mohimo usab sa ilang mga pilgrimage, aduna gyud sa mga indulhensya nga madawat. Dinha sa may Marikina Shrine. O kalaing bahin dito sa Batikan mga higala ang atong talahorong Santo Papa Pope Leo XIV nanawagan karon nga tapuso na ang kagubot sa Gaza o tagaag higayon ang mga humanitarian aids nga makasulod sa nasangpit nga lugar. Mao kadto mga higala nga balitang simbahano ni ining kamuntuhon og ari na ta mga higala sa ato ang Saint of the Day. Bueno nga atong Saint of the Day karon bisan og way nangutana. Walay lain kung dili si San Gregorio XVII. Bueno mga higala si kining Saint Gregory XVII, no, maisugon mga higala nga iyang gidipinsahan ang kagawasan, no, sa simbahan sa pagbaton og mga kabtangan, no, matud pa ang katungod sa mga ang katungod sa simbahan batok sa pag-apil-apil sa estado ilabi na gayud sa mga church affairs, no. Of course, no, he appointed bishops and cardinals. He was exiled and died, no? Kaya nakontrahan in town kini si Pope Gregory XVII or Saint Gregory XVII sa nagkalain-lain nga mga estado tungod lagi kay mag-apil-apil, no? Ang estado kung kinsay angay nilang himuong obispo o kardinal sa ilahang lugar. Na kini tanan church affairs sa ni wala may labot ang estado ni ini. Muna nga maisugon gyud nga gipakigbatukan kini ni Pope Leo XVII. Ano, no? So ni nakapahimo kaniya nga Santo Papa. Boy, no?
ato ngayampo atong pangayoon ng pagampo ni San Gregorio XVII nasama kaniya magmaisugon usab kita pagbarog sa mga pagtulunan nga gitudlo sa atong santos nga simbahan. Padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatonon ni ining kamudtuhon ug arin na ta mahigala sa ato ang catechism. Pader na mong ugoy paryente nga dibalihin na sa laing relihiyon ba unya usag yun sa iyahang mga gikadilian kang Mama Mary mao gyud nga si Mama Mary kuno adunay daghang mga anak ug dili lamang si Jesus lamang ang iyang anak. Siguro nakabasa ni siya sa Marcos kapitulo 6 versikulo 3, no? Is he not the carpenter, the son of Mary and the brothers of James and Joseph and Judas, and are not his sisters here with us? Ayan. So munay kalagmitan mga higala nga pagsaway sa mga laing relihiyon sa atong pagtulunan sa pagmatud pa baton sa atong mahal nga birhen ug usa lamang kana. But anyway, kung atong estudyohan ang kinaiya o kultura sa mga Hudiyo, alang kanila ang ilahang kay kuan man guni sila clannish mentality, no, the 12 tribes of Israel ingon niana, no, tungod sa ilang pagka clannish mentality ang ilahang mga paryente, no, kanang mga first degree cousin, mga second degree cousin, nag-ilhanay naisip mga igsoon, no, kay kuan ba ni sila kayo kana bang close family ties ang mga Hudiyo, no, muna nga bisag mga igagaw ra, bisag mga paryente ra, ilag yung ilhon nga igsoon to kan ba to preserve and strengthen family ties, no. Parehas gud namong mga pare nga ang among mga ang matag usa ka namo among giilang among igsuong pare. Bisan tuon kung dili kami biologically kanang brothers, pero tungod sa amo ang matud pa amo bukasyon nahimo kami igsuon. Mao pod gyapon na sa mga Hudiyo, no, tungod sa nagmembro lamang sila sa usa ka pamilya, usa ka clan, muna nga aron molig-on gyud ang ilahang pag ilhanay sa usag-usa, ilang giila si Jesus nga usa ka igsuon, no, nga daghang mga igsuon. Pero actually usa ra gyud kay mao man kanay plano sa Ginoo kang Mama Mary nga magbaton lamang og usa ka anak, no. Kay kun atong basahon sa Lucas kapitulo 31 bersikulo 35, nagkanayon man ang hell, no, ang gisugo ug manamkon ka og usa ka anak nga lalaki. No, maingon siya na wala siya niingon nga ug manamkon ka og daghang mga anak, no. Ang giingon ni Mama Mary, ang giingon sa anghel, ug manamkon ka og usa ka anak nga lalaki. Ato pa usa ra gyud ka anak. Ato pa kuan gyud matud pa i-preserve gyud ang virginity ni Mama Mary. Gani sa Isaiah kapitulo 7 bersikulo 14, gipanagna na kining daan ang usa ka babaeng birhen manamkon og usa ka anak and bear a son. Wala sa maingon nga a virgin mother shall conceive and bear sons and daughters. Wala na ingon, no? Og manamkon siya og usa ka anak nga lalaki, bear a son, no. Nga sa ato pa plano gyud sa Ginoo nga usa ra gyud ka anak in order to preserve the kining gitawag na the honor of Mama Mary. Kay ngano kung atong basahon sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 28, nagkanayon si Anghel Gabriel, bulahan ka sa mga babae nga tanan, no, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Nya dili gini gusto sa atong langitong amahan nga ma-violated kini. Kay kung panalitan og dunay siya anak ka lalaki sa ato pa nahilabtan siya og laing lalaki, unsay mahitabo mawala na ang iyahang pagkapuno sa grasya, uti pasabot ang iyang pagkabalaan. Klaro? No, muna ang mahal nga birhen dili gyud kini ordinaryo nga kini gitawag nato og babae. Gigani sa ang Espiritu Santo, human nga gigamuhan sa Espiritu Santo si Santa Isabel, nagkanayon Santa Isabel nga napuno sa Espiritu Santo, nganong mibisita man kanako ang inahan sa akong Ginoo. In other words, gipaklaro gyud nga ang atong Mama Mary adunay special privilege, adunay siya matud palinahi nga dignidad isip usa ka inahan.
Klaro. Bueno, din na lang una kita kuto. So the question is, ngano man nga muingon man gyud kita nga si Mama Mary usara gyud anak. Tubag ni ana tungod kay mao kanay kabubuton sa langit ng amahan. No, kay niingon ang mahal nga birhen manamkon matud pa manamkon sa lalang sa Espiritu Santo ug manganak siya usa ka anak, no? The virgin shall conceive and bear a son, no? Nya mo po kanay gisulti sa ni Anghel Gabriel ngadto kaniya, no? Sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 28 nga manganamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Ug sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 31 sa 35 nga ang mahal nga birhen manamkon og usa ka anak pinaagi sa lalang sa Espiritu Santo. Well, anyway, igo ratang nanalipod sa atong pagtuo. Ang mga laing relihiyon ug dili mutuo, ilan na nga katungod. Dili lang nato ipamugos pining atoa. Kaya nga naman, na ang puti ato. Basig naapod sila ila po na. Kining atoa, ato po ni. Pero di nato ang atong hunaon nga ang atong mga kadagkuan sa simbahan aduna gyud katungod sa pagtudlo. Unya usa kini sa ilahang gitudlo. Kaya unsa ganito gitudlo? Unsa ganito gitudlo sa Mateo 16 kapitulo 18, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Kung unsay inyong itugod dinhi sa yuta, itugod usab dito sa langit. Ug unsay inyoha nga idili dinhi sa yuta, ituli usab dito sa langit. Og ingon man usab si San Pablo sa iyang ikaduhang sulat ngadto sa Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 15, naingon sa mga igsuon, barugin ninyo ang mga pagtulunan nga among gitudlo kaninyo. Sukad pa kaniadto, no? Pinaagi ba sa pulong o bakaha sa sulat. Ito ang barugan ginato kay mao man gitudlo kanato. Sukad pa kaniadto. Daghang salamat ug mayong mudto Pilipinas.